Duha ka dekada ng debuto ni Sr. Santo Niño ang kanhi photographer sa pamadalaan dinhi sa Dakbayan sa Subo nga karon mi-focus na siyang pagka-artist. Ug tungod kay wa man siya ug ang iyang asawa tugahi og anak, mga bata karon ang subject sa iyang mga obra. Ug sa mga bata usab niya gipaambit ang iyang nakatunan sa art. Atong sayran sa kwento ng Pilipino ni Chona Carrion. Pete Senior. Ako din si Roel Roselio, Bisayang Bisdak. Actually, former ko photojournalist, worked before sa Sunstar for 17 years. Before na photojournalist ko kay artist na jud ko daan, early 2000 ni shift kog photography, then karon ni balik ko pagka-artist. Na ako'y mentor nga hinganlag Celso Pipito. Siya di nagsige na kog giya aning pagpintal-pintal. Nag-start ko aning sa sketch na ko, katong coverage na ko sa Oak Ridge. Kuyog mi sa akong colleague nga writer, reporter si Justin Bistil. Nakakita siya nag-sketch ko while kay dugay man nag-start ang coverage. Na-board ko, naghimo ko bulging eyes, sketch ko mga bulging eyes ug two teeth kay ganahan ko maghimo ka ng funny jokes lang through sketching lang niya. Nalay mo di sad siya matawag og comics. Ako lang tong gitry, nakakita si Justin, ingon siya nga i-post ko na sa imong Facebook. So, akong gi-post, akong gi-take iyang advice. So, dami daghan likes. So, dito nag-start, na-commit na hinon ko everyday na ako maghimog jokes. So, nakakita si Celso kato akong mentor na ingon siya, "Bay, why don't you think kanang pintali na siya para more life na values ang imong sketch." So, mao to. Naingon siya, pagkakita niya, akong ipakita niya. Yun siya, "Bay, natay exhibit, i-try ko nun ni siya." Moto, mong i-try sa exhibit. Wa mo ko idea pila ang price ani. So siya akong ipapresyon nga. Mag-start ng tag 5 by. Ang sizes ato is 22 by 30. Canvas to siya. Moto. Nahalin. Bay, sold out bay. Nalingaw ra ko ani akong painting, daghan ni support. Kanya payback time kay unsay may ngana ni kusog man daw siya. So na ako'y advocacy tawag ani nga maghimo kog workshop for free sa mga silingan na sa bata sa amoa. So para malipay sad ang mga ginikanan kay ma-learn sila sa arts mga bata, at the same time magawasad sa mga bisyo like ang environment baya nato karon lisod kaayo ang surrounding sa mga bata. So na drugs, so may na lang divert nga to sa art. Nalipay lang sad ko nga naabot ko ani nga punto, I don't know, makatabang sad siguro ko sa art industry. Now, one thing sa di ay, kita mo ani akong subject, puro mga bata. Mga bata akong mga subject. Nganong bata akong subject kay actually, devotee man ni Mrs. for 20 years. Wala jud mi matagaan og bata ni Lord. So, ako lang through canvas, through sa subject sa akong painting, hopefully matagaan ko ni Lord or ni Sr. Santo Niño o bata. Pero last year, June, wala man jud hinon na totally remove man jud hinon yang ovary tungod ato yang ovary cyst or cancer. So no regrets lang gyapon. Ako lang i-offer ang akong painting ato sa Ginoo kay about bata, about child Jesus Christ man eh. So padayon ako pagtulo-tulo sa mga bata sa among mga silingan.